Tambal sa tambal. Oh, mani trabaho karon sa mga babae oh. Sing init man. Sayate. Kalingaw na lang aron maka daginot pug piso, kapalit asukar kape. Bagabag sa mga bana. May nang inani ka dadlaw kay pabuton kay sa masig marites silingan. Kini pwede ni mag-abroad oh. Ay taas na kay experience, kusog na kay bugag kahoy. Niyo, ang isa oh, atsa na ginamit. May na mo buga, tagsan lang maigo ang kahoy. Muna na. Korporasyon nila ni, korporasyon. Pam daw lingaw. Ay, di ka video na yan tatay. Oh. Kumbati sila nya. Samtang nagbugha. Kalingaw puglong agong ubi. Kaon lang yapon. Buhi yapon pobre. Uy, oy. Buhi ah. Lahi lang talikod. Nagkan na ilang kahoy oh. Ato ni pukusan ng tigatsa. Kay hunter na kay ba usay maigo usay dili. Kawa. Hunter bintaron hunter na. Hunter. Makatunong na. Tunong na itaon. Unsa na kahoy alit? Na. Si Kayam na dili katunong ani. Dili hunter na kayo. May trabaho sa mga babae di semua tapok-tapok, grahan na lang buga, baligya dahil na nila korpo na siguro na lagpalit og kape daghan nya timplahog ka isa Mama nimo, yung nagtrabaho mama nimo. mas pasag inom hantod mahubog. Oh hunter na gyud kay di naman maigo iga pud ay palit ay para pagwapa ang ilang halin nini. Ipalit na para pagwapa din ni. Kaning halin na ni. Pero mo gapon musamot kay itom kay bulad man sa init maghakot og kahoy. Magkapasilong roman og mahakot ng kahoy ris landong. Oh, bisag bata nagdalag sundang. Mupanit siguro na. Kasi panitan na ya surun tiil. Oh, kurik. Tawil wala ko kate sumriyo. Sing. Apaso di sumpitiran palihog sing be. Naon sa nato kay lungag-lungag sa gubi ani. Kasi pag ano na dinite kay ako no ka kay ay naman ko sa Ay, bukal-bukal na. Pero dugay-dugay pa sa ni maluto. Pulahon man nga ubi. Di man kayo nila bu. Sige lang. Luto lagi ni Ron. Haling-halingan ng lubot. Busy kayo sila busy. Ang lula bantay lag bata. Pakita na to gagay kay nag-abroad ba ni na taas na kay sa experience sa kanang inigabot niya sa kuan ya asa siya maadto farmers may yan andad dadaan na siya na experience sa pagbugha ng kahoy. Nagkana nilang kahoy dako na siguro sila halin ini unsa may paliton jud niyo ani inig kahalin palit mo pansit dagan aron dugay binirahay ba no ay mga dugay kayo mahumana nya
Sa to pa mukha mo kan dugay sa putol ba ang pansit taas kayo mo nagtagas man kayo na. Tapos pag inaka, makita ang DJ ko. Oh. Ano yung Abroad Korea? Magani ang 400. Nag 4 na lang. Pila? 400 na yung 4. 4 pesos. Wala nag 0. Yun na to patuloy mo sa kwalit. Dalir kayo. Kana isa na nakabundak. Kurot na yun. Hindi na katagbaw tigbas. Hindi man ako naggabasan eh. Mga gani, ingat to ba? Imo ang bihas. Pagbunal nimo, pa na ditso nang kabunal na. Basta nga kadagko, pati na dali, tagsari bunal na. Maluto ning ube, madungag-dungagan na yung kusog kay luya naman ko mo tanaw nako. Luya na kay mo tigbas ba? Oh, di nakabuak ang gamay man ang kahoy. Tingin palot ba? Oh? Sa? Palot. Malutan ba day? Oh? Ako pa na nimo, dili na ka mo gamit at sa. Pakon lang na. Charles Gang. Pangging. Pangging. Dapat niya bili pag mga hapon. Charles ito kay. Mga kuan na lang ni ka oras. Wala mga 30 minutes. Luto na ning ubi. Pwede na ni ron. Nada yung ginamos. Ah. Nada ginamos. Ano ko mama? Oh, di putangan daig sili. Ning. Concentrate magayo na. Shout out taga Malapag. Nanami sa Davao pero raha gyapon mi. Pait man. Luya ay. Luya na. Ibiyaan na mo ang bukid Malapag kay nag-init man kayo diha karon. Nya. Haruhay nonta kay nanas Davao. Raha day gyapon mi. Kay pait man gyapon. Ana man pero daghan na sila kahoy dako naghalin. Palit daw lang pagwapa. Pagwapa ka nining. Ang bugas. Yahig talikod oy. Yung aning kinabuhi is pobre. Basta pait na, wala lain lang pan. Tinin na lang yung raha, kundi uling. So, karta mangyapon. Basta kontento lang tao, okay ra. May lang lawas. Kaluyan sino may lang lawas. Ha? Oh, yatag na ko ang halin. Okay na tabangan naman no. Pasaway na. Kuya, wait tayo. Ay ka nang pugol. Yahiro. Mga balay mo. Mga balay sa mga bukid ang kuan. Ayaw lang. Ang wala ka. Kuan naman ako ah. Nang lingaw-lingaw lang ba? No, wa mo ko kuan. Si Laika. Si Dini kay lahat na tabangan ko si Dini. Ani makakita tag tabanganan tabang ug natay tabang ya wa man tay tabang tabanganan mo sa tanag raha gani tao. Gwanta lang kita ni pati mapaita. Hirap man gyud, mahirap ang buhay. Mahirap ang buhay. Gwanta lang ta kakaon pa magyapon ta. Pamahaw pa niyo to panihapon, kaon magyapon. Ampo lang ta permente, Ginoo. Kaluwas pa gyapon. Hapit na luto son.
Kaon ba kagubi son? Kaon kagubi? Ha? Ingon sumama di mo na kamukaon daan gamay pa. Di na kamukaon na son? Ha? Uy, naunsa ba di ay mukaon di ay? Binakog dili kay ingon na di mo daw kamukaon na nadaan gamay pa. Nod. Apit na maluto, kakaon na mo ron. Murag luya naman yun. Tanaw na ko, murag hinay naman yun kay mo. Kuan? Tigbas. Napoy sundang, habol kayo. Napoy dito diyan duyan, bantay bata. Hinaong. Oh, apil ka graha? Ano, dancer o? Napay dancer na dia. Bantayan taon sa nanay. Sayaw-sayaw lang. Bantayan lang nanay. Kaya nagraya mama. Oh, namunal pa o. Ah, iyaw maninin. Sayaw-sayaw naman. Yaya mama, grabing bugha o. Luoy kayo. Taon-taon na, mga ay nagdidi. Pinito yung manghod. Siya di na naginit.